The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Kings 8:56. Blessed be the Lord, who has given rest to his people Israel, according to all that he promised. There has not failed one word of all his good promise, which he promised through his servant Moses. Psalm 18:30. As for God, his way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in him. Psalm 119:89. Forever, O Lord, your word is settled in heaven. Psalm 33:11. The counsel of the Lord stands forever, the plans of his heart to all generations. Deuteronomy 33:27. The eternal God is our refuge, and underneath are the everlasting arms. He will thrust out the enemy from before you and will say, destroy. Matthew 5:18. For assuredly I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle will by no means pass from the law till all is fulfilled. Psalm 119:28. My soul melts from heaviness. Strengthen me according to your word. Before we start our Bible study nining adlaw, atong buhaton karon ang atong naandan nga mao ang paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Og alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa magampot ta karon sa hilom agi og pag-andam sa tong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagkapasalamat kami kanimo ning lain sa mga higayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat, hinaot nga kami makatutok gayud, makapunting yun sa among pagtagad sa tanan nga imong itudlo kanamo nining adlaw, pinagi sa paggahom kanamo sa Espiritu Santo. Salamat nga imong Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, mga igsuon diyan ni Kristo, welcome na usab. Niya kita magadupot paghihapon sa atong tun-anan who and what God is. Now, palihog abrihi ka ng imong Biblia diya sa Isias Kapitulo 55, versikulo 9. Isaiah 55:9. And I will read in English. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Now, kini nagpasabot, unsa kalabaw gayud sa pulong sa Dios nga naa ang huna mismo sa Dios.
Ug tungod niya na, because of that, wa gyud tay atong mahimo sa atong kaugalingong panghuna-huna nga makakita kita sa Dios until we are able to acquire the man of Christ, the mind of Christ, huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinto 2:16. Once nga imo nang maangkon ang huna-huna ni Ginoong Jesucristo, and you know the mechanics how to acquire it, then usa pa nimo masinati ang pamaagi nga gipahimutang sa Dios. Now, don't you ever forget the fact nga ang Dios is spirito. Okay? Ug ang tao spiritually blind. Paminaw. Unsaon man sa tao pag-imagine sa Dios. If God is spirit, therefore, man has to have spirit in order for man to be able to communicate with God, in order for God to become real to man. Man must have a spirit. Apan, unsa man ang tao at the moment, he is being born physically dinis kalibutan. Tubag, he is spiritually what? Spiritually dead. Tungod sa formula AOS plus OSN equals spiritual death. Tanawa ra gud kana ang pagkabutanga o kahimtanga niya. Now, nining adlaw, samtang nagtuon ta bahin sa integrity o kinsa o unsa gyud ang Dios. Kung ikaw usa ka magtutuo ni Ginoong Jesucristo, hinumdumi nga ikaw spiritually alive, kay magtutuo ka man. You are spiritually alive and therefore naa na kay katakos nga mupursigir nga imo na makita ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi. Therefore, the only problem dinhi kung dili ka na mudangat sa imong kinabuhi when you do not have the Spirit, or maybe you are a believer but the problem is wa ka sa gahom niya ng imong espiritual nga kahimtang, then we cannot discover God's character or personality. Nabaw na ni karon ang menungdanon. Okay? Kana bang moinumdum kag tao? Kasagaran nga you try to remember somebody. Di ba ang iyang naong o hitsura ang imong pagahinumduman? However, there will come a time nga you won't be able to form or recall sa iyang hitsura, and yet makahinumdum ka pa sa iyang batasan o kinaiya. Di ba? Moingon ka tingalig, kadto ba si kuan bitaw? Unsa may purmaan to niya? Di na ko kahinumdum, pero mao gito siya palamuot sa among klase. Ingon na ba? Mao gito siya ay maldito kanunay sa among klase. Pero nakalimot na ko sa iyang ngan, nakalimot na gani ko sa iyang itsura, pero nakahibaw ko mao gito siya. Nakahibaw ko didto gito siya, pero di na ko kinumdom porma sa iyang naong. Nga naman. You know why? Because ang mahinumduman rani mo niya, mao ang iyang kinaiya o ang iyang batasan. Basta? In the same token, since we cannot physically see God with our naked eyes, ang atong paghinumdom, pag-recall bahin sa Dios, mao ang atong pagkat-on sa iyang mga pamaagi, sa iyang character, sa iyang personality. But into our darkness shines the grace of God because God has revealed Himself. Pangutana, asa man nato magkita ang Diyos? Where do we see God? Paminaw.
When we respond positively at God consciousness, it becomes God's responsibility to provide, if you are an unbeliever, gospel information by kalwasan, whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with God. God has revealed Himself niya sa Biblia. Nga mao ang hunahuna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinto 2:16. The gospel is only one of the many categories of Bible doctrine. So, kung ikaw sa kadili magtotoo right at this moment, hinumdumi kini, there is only one way. Usa lamang kapagi nga kinahanglan di na kininato kalimtan. Ang bugtong pagi, the only way, and this is God's way, nga maangkon ta ang relasyon ngadto sa Dios, mao kini. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao na'y pamaagi nga gipahimutang sa Dios, bahin o kaluwasan. Ug wala lain ra ba? Wala na. Ug kanang maong pamaagi, maoy gitawag og grasya. Ngano? Tungod kay iya man kanang pamaagi sa Dios. Nakalimot ka na nga. Ang pulisa, policy sa Dios mao man ang grasya. Busa ang pamaagi sa kaluwasan, grasya. Ingon man ang kaluwasan mismo, grasya. Kung sa may gisulti si Piso 2:8-9 sa in English, we have been saved by what? By grace. Through what? By faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift, gasa of God, not of works, lest anyone should boast or brag. Now, kitang mga tao, wa gyud tay atong kaugalingong pamaagi aron makapanag-iya kita og relasyon o pagkadugtong ngadto sa Dios. Wala. Wa gyud tay atong kaugalingong paagi aron sa paghimo sa Dios nga tinuod o real sa atong kinabuhi. Wala. Bisan pag usa ka Kristohanon. Always remember nga wa kay imong kaugalingong pamaagi nga mahimo ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi. Paminaw, it has all to be through the grace of God. Sabta pagayo ka na. So it has all to be God's grace. It has all to be God's unsa provisions. Iyarang pagsangkap, iyarang grasya. Lisod gyud og magsalig o musalig lang ta sa atong kaugalingon bahin ini atong pagkinabuhi sa atubangan sa Dios. Kaya ang kalagmitan kung mahitabo nato as believers, ang malagmit nga mahitabo nato kung watay pagsalig sa pamaagi o sa grasya sa Dios, mahug ta sa pagkamugiro. Yes. Tinuod yun na. Mahagbong tas pagkamapahitason. Mao na angay tang bantayan. Apan ang Diyos gumikan sa iyang grasya. Nagpahimutang kini siya sa kaniyadto pa. Gapahimutang na siyang daan. Ingon na ang grasya. That is the reason why toward us, ngari ka nato, God has magnified His word above His own name. Reputation diya sa Salmo 138:2. No, kinigong Salmo 138:2 at the end part niya na magkasabot kita nga ngani, look at this, mas mahinungdanon pa ang doktrina kaysa ngan sa Diyos. Did you know that? That God has magnified His word above His name. Wa man gyud moabot nato musangpit lang ta sa Dios. Wala. Labi nag problema.
Nya musangpit ka. Wa gyud may tabo. Wa gyud hingabot. Apan paminaw. Apan kung naa kay pulong niya, well, naibaw ka nag unsay may tabo. That's the very reason why kapila gyud nato i-emphasize that the doctrines of the Word of God resident in our soul are the only means by which we can know as to who and what God is, and thus come to respect and love Him. Mao ni gitawag og personal love for God. Mao na ni. Mao nga kun naatay ika tagbo nga tao, pangutan na siya og nahigugma ka ba sa Dios? Do you love God, sir or ma'am? Umutubag na siya, oh, God, nahigugma mo lang, Diyos na gud na. Well, sundi dayon o pangutan na kana siya. Giyon sa manimo paghigugma siya. Because the only way for you to have personal love for God is for you to learn pagkaton pag-ila niya sa iyang pagka-Diyos. Kay paminaw, kung imagination o pag-handuraw ra ang Diyos para nimo, wag yu ka mahigug maghandurawan. Imagination wala. Kung wala, mahigug mausap o handurawan. Di man nimo mahimo. Higugmao ng imagination handurawan. Dili mahimo. Kinahanglang mahimong tinuod ang Diyos in order for you to love Him in a personal way. That's the reason why respect and love for God only occurs sa diha nga you have come up to know who and what God is. Only through learning Bible doctrine can we accord Him the recognition, the honor, the glory that He deserves. Subliyon, tas pag-ingon din wa tay ato nga mahatag sa Dios nga makahimaya niya, wala. Di man ni nagyud na isilsil na si mong una. Wa tay ato nga mahatag ngadto sa Dios nga makapahimaya niya, wala. Ang Dios ra ang makapahimaya sa Dios. You know what I mean? And get this. The only way for God nga makaglorify sa Dios is for you to become a winner. For you to be successful in using all the provisions that God has provided. Kung malampuson ka nga nakapahimos ug imong na-exploit ang tanan nga pagsangkap sa Dios, unya nakakabot ka ra gyud sa gitawag ta og area of spiritual adulthood, the sophisticated and unique spiritual life, UCBIA. Unya ini atubang nimo dito sa judgment seat of Christ, bima, doon na kay confidence kana mao'y makapahimaya sa Dios. Nagasabot ka. Apan unsaon man nga daghan man yung tawahanong pangulahuna nga kini mo itong buhaton aron mahimaya ang Dios, tana mo atong buhaton sa paghimaya sa Dios. And yet wa gyapoy katinuod. Moingon ang uban, kini ang buhaton nato aron mahimaya nato ang Dios. Unya sure ka, sigurado ka nga mahimaya nimo ang Dios sa imong gibuhat. Na napuros ng tapangiyawat ani ron. Aniat ang Dios wag yo'y pang-iyawat. Kaya ang pamagi niya, pamagi sa Dios, klaro, sigurado. So, 1 Corinthians 2:9 nagasulti og, but as it is written, eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Tanawa, sabta pagayo kanang maong bersikulo. Ang wa makita sa mata ni madungog sa dalunggan,
ug wa mo santops kasing-kasing sa tao, mo'y gitagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Tataw man ang pag-ayo. No, kining maong bersikulo really gives us more meaning, di ba? Magagad man gulog unsaon pagbasa ani. Kaya ang imo lang basahon sa laktod-laktod, way hunong-hunong, way hanggang so may pasabutan na, di man takasabot. Pero sa Binisaya, klaro. Now, atong baliko na, ang wa makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, ug wala mo santops kasing-kasing sa tao, mo'y gitagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. So, that gives you something clearer, which means nga ang tao nga ordinaryo di gyud makaabot niya ng pag-angkon nga siya nahigugma sa Dios, nga siya nakaila kunuhay sa Dios. Kaya nga naman, ang pamaagi lamang mo ang pag-angkon sa mga butang nga giandam na sa Dios para nimo. Apan timan ni gini, dili makita sa mata, dili madungog sa dalunggan, ug dili mahimong pagbati ra imong gamiton aron bation nimo kunuhay. That is why the doctrines in the Word of God resident in our soul are the only means by which we can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Sabtagi na. Nga ipangutana. But how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Naibaw ka ba? Karon niya ka dinhi sa atong Bible study through the YouTube under this ministry. Okay? Now, nganong naamang kadiha nagpaminaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios? Why? Alang-alang, klaro man kayo para nako. Moingon ka tingali. Kung nganong naklaro man po nimo. Yung eskwela ka bahig theology, aron maklaro nimo. Nganong naklaro man nimo? Ngano man? What did God do nga naklaro man nimo? Hindi nga itong gipangisgutan din How does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes to our temporal, finite, and imperfect minds? Giyon sa maniya. Nga naman giyon nga mga prinsipyos, doktrina, mutapot naman sa atong una. Nga naman. Nagkining atong una mas ganahan man untag mga butang nga sukwahe sa pamaagi sa Dios. Nga naman. How can we come to understand the integrity of God? Ang pagka-Diyos sa Diyos. Now, ang atong pagkabuta, our blindness, is perhaps darker than we realize. Basta, ang dili magtotoo, called the natural man, in 1 Corinthians 2:13-16, lacks spirit, human spirit. No human spirit. Mao bitaw itong atong giingon og spiritually dead. Since the unbeliever has no activated human spirit, no activated, energized, and enlivened human spirit, kining maong dili magtotoo is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Di siya kasabot. Mao ni ang dako ron nga problema. Hangtod nga mahimo siyang usa ka magtotoo, pinagi iyang pagtuo lamang ang Kristo lamang. Wa gyoy mahimo ang Dios para niya. Wala. Mao ni kanunayan natog emphasize nga ang Dios way mahimo sa usa ka dili magtotoo. Sanglit ang Diyos, wa may labot lagi kaniya nga unbeliever. Hinukman man kanang tawana. Now let me emphasize kining butang over and over again nga ikaw nga dili magtotoo. I'm talking to you
kung ikaw di magtotoo, you have no relationship to God whatsoever. Wala. Ikasubo ko sa pangingon niya na. So, bisag kapila ka mo sangpit sa Diyos, bisag kapila ka pa mo ugbok o kadila nga, ingon tiyang likadakos poste para sa Diyos. Wa gyoy mahimo ang Diyos nimo, kay wa gyoy labot ang Diyos kanimo. Sorry. Please mark this very carefully. Dili ba yan ni ato? Dili yun. Mao ni gilatid diha sa pulong sa Dios ug busa. Dili ni atong ginamagama, binuhat-buhat, tinumo-tumo. Na kining tanan gipatinaw sa pulong sa Dios. Pulong kininiya sa Dios. Sabot? Sukon masuko manggaling kanako bahin ini kay ikaw tingali natungnan, ayaw ko kasuki. Kasuki ang Diyos. Paminaw. The only time nga ang Diyos naanay kalabutan kanimo, mao ang higayon nga mohimo ka og desisyon sa pagdawat pagtuo kang Ginoo Kristo. Ingon nga imong personal manluluwas, pinagis pagtuo lamang kaniya lamang. Sabtag yun na. And that is the very time nga naanay labot ang Diyos kanimo. Gani, mahimo kang iya ng anak, a child of God. Juan 1:12. You become a believer. Luwas ka nga tao. Ug naa ka na'y kinabuhing dayon, eternal life. Di ba ni pagayon lamang sa imong pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang nga nahimo kang luwas ug nahimo kang magtotoo. Kasabot ka? Now niya pa, ang Espiritu Santo mupuyo na diha kanimo sa imong lawas ug kana magahatag na kanimo sa katungod sa pagsangpit sa Dios nga karon imo nang amahan. Paminaw, maura ka nang higayuna nga mahitabo ka na. Kung dili ka magtotoo, kami sa likway ka magkaluwasan, forget it. Kaya gyoy lambot ang Diyos kanimo, bisag unsaon pagyud mo. Mao na ang resulta. Sige lang kag pangiyawat sa imong kinabuhi. Magbinuotan ka, iyawat. Magbuhat ka ani, iyawat. Puro pang iyawat imong panginabuhi. Mura bag hit and miss, pamasin. Manigingo sa akong amigo nga basunra. Naibaw kag unsang matang ka ng imong panginabuhi. Kagubot, kaguliyang, kalandrakas, way pagkaluna. In short, you live a miserable, confused, disorganized life. And you're just living a life of unreality. Mo na resulta sa imong desisyon. You are a product of your decision. So ang imong pagsangpit sa Dios, zero. Ngano? Wa diha kanimo ang bahin nga may kalabutan sa Dios. Now let us make some kind of an infographic again, dinhi. The unbeliever has a body. Doon na siya kalag, kay buhay man siya. Basta? Now, diha sa iyang kalag, naaman diha ang iyang pagkasiya. Okay? That is why diha sa imong kalag, kung atong i-expand kana siya, mao ang imuhang pagkaikaw. Then, dihas imuhang lawas, anaa ang kinaiyang makasasala. OSN. Now, ang tanang tao, nga ihimugso din sa kalibutan, ingon ani ang ilang kaimtang. Kitang tanan. Then, ang imuhang kalag, ana diha ang imuhang pagkaikaw. When we expand that, it will look like this. In your soul, naa kay pangisip, mentality, panguna-una.
naa sa imong pangunahuna usab ang imuhang tanlag, which is part of your soul. And then naa ang kamubuton, volition, mao ang pag-angkon sa paglantaw sa kaugalingon. And then there is a kining emotion, kanang unsay atong tawaganing mura og galumlum lang ning emosyon, which is part of your soul, pero dili kini siya ingon nga kinaiya nato ang emosyon, kundi mag-agad ang normal man good kay mag-agad naman sa unsay lihok sa atong una ang pagbati. Apan dunay ubang mga tao nga emosyon na ang pasulabi nila. Even the simple truth of the gospel would elude the unbeliever. Kaya nga naman, ang gospel spiritual ba yan? Sakto? Naunsa man nato pag-explicar sa di magtutuo something spiritual like kalwasan. You see? Kamo nga nakadawat naman mo sa kalwasan, nganong nakasabot man mo bahin o kalwasan. Napoy ubang mga Kristiyano na nga wapod sila kahibaw unsay paagi nga naluwas sila basta kay hingdawat lang sila. Would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God the Holy Spirit. Mao na niya nga atong gisulti nga dunay kauban sa grasya sa Dios, grace of God. Kay kining tanan grasya ra magyud sa Dios. Ang atong kaluwasan, ang atong nadawat, ang atong adlaw-adlaw panginabuhi, ang atong pagkahimugso nining kalibutan, it's still part of common grace. Ang atong pag-abot sa panahon nga nakadawat ang Ginoong Jesucristo, nga wa ta mamatay sa wa pa ta makadawat, right? That is part of common grace. Grasya kana sa Dios. Ug ato ni padayon ugma, di nila una kita mo hunong, ayaw kalimot sa pagsunod ni sa sumpay nga atong pagkahisgutan. Magampo ta. Amahan among langit nun, salamat sa imong grasya nga among gipahimo sila ning adlaw. Salamat sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Bani kami sa among paggamit sa nining imong mga pulong ngan sa among adlaw-adlaw panginabuhi, ingon nga imong mga anak. Dala kami pagbalik dinhi ugma kami makapadayon ining among Bible study on YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.